pagpipilayon nga imong makit-an karon. So mao ni sila ang model sa duha ka dagko malayon nga naa sa gawas. Nya actually, gikan si sa tuyan sa ilahang karaan nga balay nga inani pa og design. Nya kasi mahimo nganong layon ang gibutang sa naga. Wa mo lay kung ana. So kay tumod ang layon Republic of 9491 nga converted the municipality of Naga in the province of Cebu into a component city. So sa una dili siya Philippine municipal na ni siya. And then dili kini siya gihadayon nga imong city ang Naga. Nilabay pa ang tumong katuig usa siya imong city. Kay tumod sa mga trials and challenges